Mayong gabi mga igsoon ko ni Kristo, kinsa man ang mata pa diha. Ini magutlo for sure, nangatulog na ang uban. Nakita kay wala pa makatulog, gumikan sa tanaw ta og basketball sa semifinals sa Ginebra versus San Miguel Beermen. Nagmadaugon ang Ginebra. Di lang to ko siguro itong tingog kay medyo nanay mga tulog na silingan, makatugaw ta. Maigsuon na sa mga nakita na to sa atong pag-scroll diya sa Facebook. Adunay video si Goodness of God ba juga ni siya. I don't know anong gidani niya ang nga Goodness of God nga page nga wa man ko kakita og goodness sa iyang mga video. Puro raman pangatake sa simbahan Katoliko. Matingalin ay iyang nailhan nga goodness, no, kanang pagpangatake. Anyway, sa iya ba mga video kanunay niya nga i-mention gayud si Father Darwin Gitgano. Kanunay po niya nga i-background ng mga video ni Father Darwin. I don't know unsay motives niya, no? Or motive, no? Sa motibo niya. Bulol lang tani. Pero one thing for sure, gusto niya nga wala bag ipagawas nga sipyat lay kuno ang simbahang Katoliko. Iyang hagit kay to man si Father Darwin karon sa Vatican, to man sila si Father sa Roma karon, Marian Pilgrim nya dito si Father Darwin sa mga kining gitawag na to o gila sa simbahan nga mga balaan kayo nga lugar, no, nya mato pa di Goodness of God nga page. I don't know, pastor ba na siya or sa lang ka member sa SDA man tingali na siya, born again ba ka. Mato pa niya nga ipaadto daw niya ang lubong ni Pope John Paul II kay naadaw dragon ta dito. I don't know, this apod siya nakakuha na nga chismis nga nay dragon sa lubong ni Pope John Paul na gusto niya i-prove mo ba og nanugo siya nga ipaadto ni padre, no? So Goodness of God tingali kay ikaw man ang gusto jud kayo makahibaw ni ana, ika na lang po adto pohon, no? Tigom-tigumi na lang po na adto ka og Vatican i-prove na inyong mga concern about sa simbahang Katoliko kay daghan ra ba ninyong mga protestante gusto kayo mo atake sa simbahang Katoliko without knowing the backgrounds ba kung unsa ka tinuod mo nang usay for the sake of content, gama-gama o mga istorya, mga fabricated nga mga istorya. Mga nakasagaran preha po na ni kining na ay Pastor Tribe sa ingana na iyang page po Ariel, no? Pastor Tribe Ariel nga wa po'y laing hisgutan, sige rag hisgot o rebulto larawan, I don't know, o kini pastora ba simbag o pa ni nga na pastor kay commonly ang usa ka tawo manggod pag na mihawa sa simbahang Katoliko mo ginay first niya nga makatunan sa mga pastor kanang muila nga Diyos ang mga larawan ba. Pero pasalamat po ta mga igsuon kay sa kadaghan nato o mga na-encounter na pod sa pagkakaroon na, no, based sa itong mga kasinatian ba sa to ang pagsangyaw sa kinigitawag nato o doktrina sa simbahang Katoliko, doktrina ni Kristo sa itong pagwali nga sa mga parokya, sa itong pag-market preaching. Wala naman kayo ta himamat kayo og mga pangutana nga about larawan. Siguro nasasabot na tingali sila, no, diya pod sa social media. Sa una kusog kayo ang mga pagpamuak og mga larawan, tingalin hadlok po sila nga makasuhan sila og kinigitawag na to og offending religious feeling, no, kanabang ay to offend, maka-offend ka sa usa ka tawo
ma-offend mo iyang religious freedom, pwede ka mapasakahan o kaso matagalinay rason nga wa na po kayo naghimo na ng sauna. Grabe, live yun, no? Mangmuak o mga larawan, magsunog o mga sagradong larawan nilang Santa Maria, larawan ni Cristo o mga santos, muna ilahang trabaho sa una. Pero karon wala na kaayo, siguro tungod lagi anang maong balaod nun po nahadlok na masampulan. Anyway, kini mga tawhana po niya nagabuhat niini ato ang dako kayo nga concern, di man ta makita ani nila nga magsunog o mga larawan nga mga gawbo-hubo mga model standuway ba or sa pay mga kanya, di ta kita anak nila, no? Or larawan ni Satanas, sa Satanism, no? Mga na ilahang pagsunugon, di ta kita niya na, I don't know unsay reason behind na tungod ba kay di lang ta magtel, no? Manigingon nila nga kung unsay mong ginahon na mo to sakto to bitaw. Sa akin mga igsoon, ang ato alam, no, padayon ta sa itong pagpanlimbaso, padayon ta sa itong panaw isip mga Kristohanon nya tinabangay ta, no? Dili ta ng una-una nga ija-ija aho-aho ano bang mentang ayahin man tag kaluwasan, la ayahin tag paningkamot, dili, no? Gusto ni Kristo, gusto sa itong Ginoo nga diha sa ato ang panaw sa kaluwasan, dili wa ta nag-inusara. Mao man gani nga sa diyang pagsugo niya sa yang mga apostoles nasa Lucas 10 katong 72 kabuok, no? Dili po sa tinunan, no? 72 kabuok iyang gipalakaw og tinagurha, wala gyud gi individual, no? Ano man tungod kay ining panaw sa kinabuhi, ining panaw sa kaluwasan, kinahanglan mo ta og mga tawo nga kauban nato, no? Kanang natay kauban ba sa mga panaw mo na gusto sa Ginoo. So pag sa diya po nga misaka sa nato sa langit sa o dito pa sa cross, ato po makita nga wa po niya pasagdi ang iyang inahan nga mag-inusara, iya pong gibilin sa iya nga pinalangga kayong tinun-an nga si San Juan. So nini nga panaw sa kaluwasan mga igsuon atong balikon, wa ta mag-inusara. Kita sa simbang Katoliko, doon na tayo langit ng inahan, doon na tayo mga isuon, doon na tayo mga manlalaban, no? Si Kristo ng atong manlalaban, doon na tayo mga santos ng atong kadangpan, muna atong spiritual journey. Sama po sa panahon sa mga Israelita, doon na sila itawag o leaders or doon sila mga kadangpan, no? So again, padayon ta kaning kamot sama sa giawag ni San Pablo, Pilipos 2:12 nga with fear and trembling work out your own salvation. Maning kamot ta mga igsuon kining natong gibuhat dili para sa atong kagalingon kundi para gini sa kining dungog o himaya sa Dios, dili atong kagalingon. Mo na gingon ni San Pablo nga it is not I anymore who lives in me, but Christ. Dili na kita, no? Kundi ang unta ato apong kining gitawag nato o panag-ingnan, kining giingon ni San Pablo sa Pilipos 1:21, no? Nga ang kamatayon usa ka dili kapildihan para sa mga Kristiyanos. Pero hapit na ra ba ang kalag-kalag po, no? Karong November 2, kaya ang November 1 kay All Saints Day man na, adlaw sa mga santos, inila o dili inila at pila diha ang ato ang mga siguro to mga katigulangan nga nahimo po ang balaanon nila ang kinabuhi, nakasaka na sila, nakadawat na sila sa purong-purong nga gitagan na sa Dios alang kanila, manang ato na silang pasidunggan sa November 1. Apan alang nito mga kalag ato mga isuon nga nangamatay, mga kaliwat, mga paryente, ato po silang gihandom matag November 2, gitawag na nato og All Souls Day, no? Adlaw sa mga kalag, no? So kining paghandom mga isuon, it is very biblical. Nasa Sirach City 33 nga
ayaw hikalimti ang mga nangamatay. Mao na nga sa atong paghandom po nila kanunay po tang gipahinumduman nga sila pa karon puhon kita na po no ay gitawag dito sa usa kuno ka common sikat kaayo nga sementeryo dito sa Italy nga nag-ingon nga abot kuno nimo dito sa mga sementeryo nga makitaan kay kami pa karon sunod kamo na po. Mo na ang usa ka papahinumdum as mortal being isip tao mamatay mo kita atong lawas kining physically pahinumduman ta nga diyon sa man nato ang pagpakinabuhi ni kalibutan no diya sa kining na ay theme nindot kayo nga kuan sa Night of Columbus nga nag-ingon nga time flies, remember death. Mao gid atong hinumduman kanunay no sa Sirac City 36 sa matag butang imong pagabuhaton hinumdumi nga mamatay ka. Muna to ang kanunay reminder sa itong kaugalingon nga mag-unsa man ang ato ang pagpalabi, pagpahimulos nining kalibutan na apan at the end kamatayon naman gyud nakuwat nato. So mas maayo na nga man si Kristo nag-ingon mas maayo nga kawad-an kamo sa inyong kinabuhi tungod og alang kanako kay makabaton kamo niini. Apan katong mga tawo nga naniguro sa ilang kinabuhi kawad-an hinuon niini. Mo mga igsuon kung kita physically kanunay tang concern kita sa atong physical ganahan ta nga mahimo kita may pinakagwapo, kita may pinakagwapa nya nakalimot na ta sa atong kalag. So pastilan pagkadako ang kapildihan na to. So remember na atay kalag nga kinahanglan natong atimanon ganiha karon no ang adlaw Domingo nakasimba pa po ta basin og nabisi kaayo ta sa family day kay Sunday is family day no nabisi kita sa paglaag-laag nabisi kita sa mga butang to relieve ourselves sa mga stresses daw sa trabaho pero sinakalimot ta sa paghatag og panahon sa Ginoo. So hopefully nakasimba ta. Oy salamat kayo ni Sis Loridel Tikong Corpus sa pag-send og stars. Salamat kayo sis no. Mayong gabi brad. Overtime jud kag pahayag sa kamatuoran gud ba. Padayon lang brad daghan mi minaw ninyo kay maningkamot pud mi nga makatuon pud para sa makatuon pud. Yes, sis no, salamat kay sa imuhang kanunay nga suporta sis sa ato nga grupo. Nagistorya mi Bro Mars about wala nakasend out to siya nimo og libro sis no dito sa diya sa Bukidnon ba kasi Mindanao no. Nya nagistorya mi nila ni Bro Max pod. Grabe ka dasig. Salamat kay sa imuhang nga kadasig sis no. Pinagi sa inyong kadasig kami nga mga mayon na to nga nagtuon pod mas madasig pa mi nga mas magtuon gyud no. So mo man ay amo ang challenge niya kining hagit na to nga kining kanunay yun nga ma-apply ang ato ang gipangwali lisod kaayo mahimo tang sama sa mga Pariseyo nga follow what I said but do not follow what I sana buhata ang sa akong giingon apan ayaw buhata ang among gibuhat mo nay mga Pariseyo no hypocrite pagpakaron ingnon ana kita maningkamot ta nya mga itag advice kanunay sa tong spiritual director sa Diocese sa Talibon ang among spiritual director si Father Greg Mendez ang anchor po sa bagtingan sa kamatuoran unya sa Diocese sa Tagbilaran si Father Darwin Gitgano kanunay pod namo nga kanunay nag-ampo karon nga November 16 next month na mao ang amo ang diocesan convention sa Catholic Faith Defenders dinhi sa Diocese of Talibon niya nga mo nga umaabot nga speaker pohon kay si Father Darwin Gitgano ni confirm na siya kay nalipay siya na tinuig na gyud ang convention dinhi sa Diocese of Talibon kana pinangusgan po sa mga officers sa Diocese of Talibon niya uban sa tabang gyud sa mga spiritual director Father Greg Mendez niya
every year na schedule na sa calendar ni Bishop mo nang every year aduna na nagyoy convention sa Diocese of Talibon. Unya ang National Convention of course next year na pod adto na himuon sa Cebu. I think sa IEC Pavilion tingali pohon. So hopefully kita-kits tas mga followers na to, mga CFD nga naaslagyo, kita-kits ta ang National Convention dito sa Cebu pohon, no? Next year pa na sa next year. So doon lang sa mga last year dito tag Antipolo kaloy sa Ginoo bisan pa man sa kahigpig sa panahon kalisod sa panudlanan apan ang Ginoo kanunay gayon nga nagahatag mayong paglantaw ni Sis Dina Fernandez kay Father Darwin siya naka-focus kana si goodness of God. Tinuod lagi na adyo na siya naka-focus mao na giingon nga kung asa ang dagko lay kuno nga kuan adto nakakupon po ng mga kumi kung islahanon makarelate, no? Kung asan da kung isda adto kuno ang kumi manay ilahang nga trabaho. Anyway, ato na sila nga iyampo nga sa kadugayan makita ra po sila sa kamatuoran kay mga tao ra po na sila nga naningkamot pod nga kutob sila mahimo mao pa na ilang kamatuoran naningkamot sila nga maluwas sila kaugalingon nakipud ang mga tao nga ila kintahing nawalihan wala nga atong yampo walay imposible sa Ginoo gani daghang mga bright nga tuludyan dito sa Amerika nga nibalik sa simbahang Katoliko gumikan sa kining gitawag na to gumikan sa ilang papangita sa kamatuoran. Bradley pa jud kayo ko sa gipadala ni Book Mars. Wow. Bukid non Brad pero for blooded bull anon ko from Tubigon Bull. Uy, mao ba di sis? So taga Bohol gyud ay no. Taga Bujol no. So amo nang kalipay pud nga bisan sa inyong kalayo kanunay mo nga in touch sa tong mga programa. Anyway, amo lang pud ipahibaw una-una nga maybe by next month musugod na ato ang programa sa radyo sa gabayan sa pagtuong Katoliko sa radyo natin Ubay FM. Kami ni Bro Mars sa Ebidensya Biblika ang budaan na puhon tingali magsabot rami og basi mag-alternate mi or kung mahimo magdungan yun kung naay time nga magkadungan pero kung dili kaya sa mong panahon tungod kilayo po mi Carmen siya ako sa Bien Unido manang na tendency nga butang og ako may mudawat sa first Sunday siya may second Sunday na depende na sa schedule nga gihatag sa diocese namo. So kami may mo-anchor pohon sa gabayan sa pagtuong Katoliko. Dugay na to nag-anchor na sa una pero naputol during pandemic time. Nga hopefully mabalik aron pod nga madungog na sa pagbalik ang ato ang tingog diya sa kahanginan pinagi sa pagpalanog sa radyo natin Ubay FM. Gimingaw po ta og radyo kay sa una dito po ta sa DYDL FM sa Carmen unya dito po ta sa unad sa Napatas Tagbilaran at ang atong tingog Masibya po diya sa DYRD ang radyo nga kasaligan dito nya karon medyo gumikan po lagi sa atong kabisi wala na ta kay kabalik pero hopefully kana nga gi-offer sa diocese namo karon amo na nga kining gitawag na to og ma-focusan. Anyway, yes ato nang i-live gyapon pohon sis no. Ato nang i-live pohon gyapon sa Facebook kay ang radyo ayang coverage kay Doloson og Visayas Mindanao siya pero naadyoy mga area nga dili man jud maabot sa maong frequency mo nang mas maayo man ning Facebook kay international man ta no. So double ang ato ang live ni ana nya puhon pod na ako'y usapod ka mga plano pod alang sa ato nga platform sa social media o galoyan nga makatukod ako dito og internet dito sa akong balay dito sa isla na po tayo programa bisan og katulo sa kasimana at least natay mga live na interaction sa mga viewers maka-comment sila makapangutana nya natay nindot na nga set upon kana kung itugot sa Ginoo no? So ato na yampo walay imposible sa Ginoo mga igsuon again itong oras kay
taas na ang panahon, nakalive na kadiyot kay ito lang gipahimos lang po dahil kayon nga papatabati ang duka nya karon mag-rosary pa pud ko, di lang po na to i-live ang rosary kamo fully mag-rosary po mo diha. So God bless, daghang salamat sis Lourdes sa stars, salamat sa mga naglantaw, o God bless ang Ginoo magapanalangin kanato. Amen. Sa mga samahan sa God bless.